Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala ini nga atong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw karon nga Huwebes, no? Pizza 20 na kini mga higala sa bulan sa Nobyembre. No? O padayon kita sa ato ang kalihukan diri sa atong sesyon DYWC Radio o ingamon usab television. Abino mga higala, no? Karon nga panahon na medyo kuan gud gamay ning ato ang kining gitawag na to og national stability, no? Kay nagani dili kuan ba kini si Aimee iyan ang ginganlan og adik pud iyang mango. Unsa na ko di taon ni, no? Murag dili na murag naman ni og kana bitang wala na ta maghisgot hinuon ini og kabahin og mga personala na ba. Gani mga murag nakahinumdum ko sa nabitas Biblia mga higala, no, nga ang igsoon ang ginikanan makig-away sa iyang mga anak, ang mga igsoon mag-away po na sa Biblia mga higala, di pa naaman na siya. So murag maingon-ingon siguro ni ani mga higala, no, pero sige lang, no, na may Ginoo nga atong maduulan dahil sige ani nga mga problema. So wala ra ni ingon nga angay kabalakan ingon niya na, no. Abi na ato paday nga timbayaon og maayong mudto ang atong talahorong obispo, no, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ingong manusab ang ato ang mga kaparian Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Labi na gayon ang ako mga classmate, no? Si Padre Ubing Masyon, si Father Dami Hirami, si Father Tonton Arnaiz, o si Father, dili may classmate ni Koan, Father Dodong Ruiz, pero kauban man sila si Father Arnaiz dito sa kining Batinggil. So ako po timbayaon si Koan, si Father Dodong Ruiz, no? Ang iyahang kauban ni Father Arnaiz din sa Kwasay Parish sa kining Batinggil. Hala, no? Abi na gala rita sa ato ang ari kita sa atong CBCP News. There is no matud pa ni Cardinal Tagle, there is no excuse for ignoring the poor, no? Matud pa niya nga wala gyoy sarang, no, wala gyoy sarang katarungan nga ato nga isalikway ang mga kabus, no. There is no excuse, walay bisan unsang pasangil, no, excuse nga makahatag kanatog katungod nga atong isalikway ang mga kabus, no. Matod pa kini ni Cardinal Tagle atol sa iyahang misa dito sa Pontificio Colegio Pilipino dito sa Roma, atol usab ni atong nakalabayng Domingo. Kay itong nakalabayng Domingo giilamang kato nga 9th World Day of the Poor. Buti pasabot sa atong talahorong kardinal, no, nga ato gyud nga dili nato isalikway ang mga kabus, dili nato abusaran ang mga kabus, dili nato iguan kanang gitawag i-exploit ang mga kabus. Balita gikan sa Vatican, young people need easy access to sacred scriptures. Sa ato pa mo kanay gipamulti, mo nay gipangsulti mga higala ni Pope Francis, Pope Leo mga higala, no. Matud pa niya ang atong mga kabataan-unan kinahanglan nga aduna gyud sila kasayon, easy access nga makabasa sila sa Biblia, sacred scriptures, no. Mo kana nga moy kanang gitawag natong gitudlo ni Pope Leo atol sa iyahag atol sa Rome Diocesan Assembly, no. Nya panawagan niya kini sa mga biblical scholars, mga pastoral ministry, kalakip na gani ini ang mga digital spaces, no, para kuno nga ang mga
younger generation can encounter Christ. Ingon niya na, no? So, muna yung gipang sulti usab sa itong talahurong Santo Papa. Maugkad to mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug arita mga higala sa ato ang kining Saint of the Day. No? Of course, no? Ang atong Saint of the Day karon mao kini si Bishop Edmund Rich, no? Edmund Rich, kini si Bishop Edmund Rich, no? Kuan kini siya Bishop of Canterbury, o gani naila kini siya sa iyahang mga paningkamot mga higala, no? Nga ako rin i-check sa mga higala, ha? Bishop Edmund ba to o Richmond? Murag Edmund ba siguro to mga higala, no? So ko sang i-check mga higala, ha? Kaya basig masayop ta. Buelo mga higala, ang Archbishop Edmund, Edmund Rich, no? Kini si Saint Edmund Rich, usa kini siya ka obispo nga na-assign dito sa Canterbury. Usa kini siya ka banggiitan usab nga usa ka banggiitan nga magtutudlo, no? Kini si Saint Edmund Rich, no? Gani ang iyahang kinabuhi nahimo kini nga matud palagi kining gitawag sa in English og basis sa mga kining mga preachers, no? Mga preachers mga higala, no? Nga nakakita gyud sa maayo nga mga pamagi justifiable nga matud pa kini bitaw kining mga mayong buhat, no? Pinaagi sa maayo nga pagpanalipod sa katarungan batok sa matud pa pagpanglupig, no? Ingon niya na nahala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Abi na padayon ta, no? Ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day na humanaman ato ranta sa ari ta mga higala sa ato ang proper catechism. Proper catechism na tamang higala. Abi no ang ato karong hisgot-hisgutan ginagmay sa atong catechism proper. Kumusta naman mo na yung higala, no? Abi no gubot-gubot jutay. Gubot-gubot jutay sa Manila mga higala. Pero sige na, ampo ra kita, ha? Kay saon man ani nga aduna man mga kalihukan nga usahay. Mura bag nagkinahanglan gyud nga atong iampo, no? Abi na, no, ari na ta minggalan katong topic, veneration of saints, no? Pagpasidungog sa mga santos, no? Veneration of saints. Kining veneration of saints is an act of honoring a saint, a person who has been identified as having a high degree of sanctity or holiness. No, nga ang usa ka santos giato gina silang giila, no? Nga sa buhi pa aduna gyud sila'y high degree of sanctity or holiness. Unsa man ang high degree of sanctity or holiness? Kana bitaw medyo kinabuhi gyud nga matud pa puno sa pagkabalaan, high degree, no? Puno sa pagkabalaan. No, unya gituduan kita sa atong katolikong pagtuo nga kung mag-venerate kita sa mga santos, adunay mga pamaagi nga atong gihimo, no? When we venerate the saints, we have means, when we venerate the saints means that we imitate their good example so that like them we can also live a saintly life. No? Sa ato pwede ay kung ato nga pasidunggan ng usa ka santos, nagpasabot ka na nga ato yung sundon ang ilang mga maayong maayong pagtulunan nga ilahang gipuy-an sa buhi pa sila aron kita pud mismo
masantos po lamang ta. Ingon ni ana, no? Kay useless ra lagi ang ato ang pag venerate sa mga saints, unya wala nato sunda ang ilang may pagtulunan. Sila ray masantos, kita dili. Klaro, kana ganing magdebosyon kita sa usa ka santos, murag a step towards sanctification na po na, no? Kay ato man laging sundon ang ilang mga maayong pagtulunan. No, muna, no, nga kita isip mga Katoliko naamong gitaan ang mga pagtulunan na ato gyud nga sundon ang ilang mga maayong ang mga maayong binuhatan sa dihang buhi pa sila. Klaro? Unya, honoring the saints also means asking for their intercession because we believe that their souls are already in heaven. Sa ato pa, kung magdebosyon dahil kita sa mga santos, mag-venerate kita o atong pagpasidunggan nato sila, nagpasabot ka na, nagpasabot pod nga mangayo pod kita sa ilahang mga pangama. Kana bang mga matod pa mga pagampo. Kay nituo man lagi kita ang mga santos tuan na gyud sa langit. Ana, no? So kung atong basahon sa libro sa gipadayag, Revelations chapter 5 verse 8, when he had taken the scrolls, the 4 living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, along with their harps. The elders were holding vessels of gold filled with aromatic spices, were the prayers of God's holy people. No, sa ato pa, doon na mga santos nga tuwa na sa langit. Kaya mo man sila nag-ampo, magani sila dito. The prayers of God's holy people. Sa ato pa, doon na mga tao nga tuwa na sa langit ang mga santos. No, klaro? Unya, doon na kita yung mga common practices. No? Common practices nga medyo po dakatabang ka natong dako. No? Kining fiesta celebration. No? Nga atong gisaulugan sa ilahang kapistahan ang mga santos. Nagpasabot ka na nga ato silang gidayig tungod sa ilang mga maayong buhat. No? Gidayig nato sila. Muna nga gisaulugan nato sila sa iyang fiesta or adlaw nga diin atong gidayig gipasidunggan ang mga santos tungod sa ilang mga maayong buhat. No? Sa buhi pa sila mga maay ba silang binuhatan. Nya ikatuha, nagpasabot ka na nga dungan ni ana, doon na kita'y daghan kayong mga kalihukan pod, no? Nga ginalakip sa kapistahan. O sana ni ana kining pagnovena, no? Novena, no? Kaya pagpangayo nga human sa siyam nga kaadlaw nga pagampo, ang palaang espiritu ipadala alang sa pagligon sa kasaulugan sa fiesta. Muna nga, doon nagkita 9 days of preparation before the fiesta proper. Klaro na ha? So, nya, matod palagi, doon na usahay dili pod maayong gipanghimo sa uban. No, doon na gipanghimo sa uban nga medyo ulusbon pod nila. No, og dili pod nato angay nga ipatronize. Kana bitang pipila nga moingon nga gikuan sila, gihimo nga aduna sila abyan sa ilahang pagpanambal. Nabay mo pipila bitaw nga mga arbolaryo nga ang iyang pagpanambal kuno matud pa niya dunay nitabang kaniya ug ang mitabang kaniya mao ang mga santos. Sa ato pa moingon sila nga kining akong pagpanambal di man gyud ni ako kang San Vicente man pero gihimo ra kong instrumento ni San Vicente. Ana, no? Muna gitaw tog unhealthy practices, no? In our devotion to saints. Mga unhealthy na ba? Kaya magpulo panambal na mapudhinoon. Ayun, pulo panambal, no? Ano man, tungod kay ang mga santos, ang pamaagi ra gyud sa pagpasidungog nato sa mga santos. Number 1 is nga atong sundon ang mga maay nilang buhat sa panahon nga buhi pa sila ug ikaduha nga mangayo kita sa ilahang panabang
no, intercessions, because he believed that their souls is already in heaven. Pero ingon nga si San Vicente maugyo nagsugo nimo nga manambal ka kay magampo ra ko para nimo, dili na namo, ha? Mangayo siguro ka ang ingon ka nga imong i-pray over ang usa ka masakiton, unya mangayo ka sa mga pag-ampo ni San Roque, kinsa pa na din ang mga santos nga mga balaan, pwede na siya. Pero miingon gyud ka nga si San Roque na gyud mao'y nagtambal sa masakiton nya gihimo ra kang instrumento, murag di na ron mao. Ug sa mga taga-sikihon po na di ja na mao, ana. Maingon na mga sikihon na di ja na mao, ana. Okay, klaro. So sorry kayo mga kuan ha, mga arbolaryo, basin bag malain pod mo, basig ma-offend pod mo sa akong gisulti, dili. Kanang moingon bitaw mo nga ako dili na ka nang manambal ko, dili naman na ako mo nanambal. Si San Vicente na o si San Roque na o si San Antonio na gihimo ra kong instrumento ni San Antonio. Kana murag di na gyud na mao. Pero moingon ka nga, sige lang, i-pray over lang tikaw nya mangayo ta sa pagampo ni San Roque. Kabason kasi San Roque pambiyan ni kanang doon na ba siya usa sa mga maayong buhat ni San Roque, ito bitawng nitabang siya sa mga masakiton, ito mga himalasyon gani natakdan po gani hinoon siya. Ayun ni ana, no? Bino, padayon ta mga higala, padayon kita sa ato ang pag-discuss kabahin sa veneration of saints. Kabalo mo mga higala, kining ato ang veneration of saints, usahay gimisinterpret kini sa mga laing relihiyon, no? Laing relihiyon, no? Gihimo nila kining idolatry, no? Idolatry nga sa ato pa ang kuan di ay ang ato kuno nga sa kuno ra, ang ato kuno nga pagpasidungog sa mga santos usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios. Kay kuno matud pa sa laing mga pagtulunan nga ato kunong gipaka-Dios ang mga santos. Kalaki pagani ang ilahang mga estatwa. So diha dapit makuan, diha ta dapit magkasangka, no? Magkasangka kay og sa kuan pa na pamasangil naman na. Pamasangil naman na kay dili man gina mao atong tumong. Ang atong tumong mao ra man gyud ang pagpasidungog o pagpangayo sa ilahang panabang. Pero ingon niya ato nagyong gipaka-Dios murag ana na pud magkasangka kamo og si Father Darwin Gitgano ug ang mga taga-membro sa Catholic Faith Defenders. Kaya mga Catholic Faith Defenders munay mo pasabot ninyo ana, pero kadi man gyud pud mo too muna nga magkadebate gyud. Unya ang problema kay wa pud lagi gyud magdaog kay kung pangutan-on nimo ning pikas, moingon na pud nga sila mao'y nakadaog. O moingon pud ang mga CFD, natural ang mga CFD, igo ra man na silang nanalipod. Dili po na ingon nga nakadaog sila. Pero ang sa taga CFD is nagmalampuson ra sila sa pagpanalipod sa atong pagtulunan. Pero ingon nga nakadaog silang debate, dili po na mao ilahang tumong. Mura ba ingon daog mi? Ayo dili man na siya debate nga katubitang ilhon kung kinse mananaog o dili. Okay, kanang debate kuan man gud na mura ba og sa ato pa na pamaag pa bright time man ang debate kung kinsay mas maayo og kanang ideya, no? Pakuanay ba kanang palig-unay sa mga ideya, ano nya kanang magtanaw na gani ka nga ingon ni ana nga debate, basig doon na pud unyay gamay nga sa ato bitaw kanang gitawag bitud nato og superiority complex, no? Kana bang mo ila nga kami gyud mao bright sa dili na mao ang gihimo sa mga CFD, ilarang gipanalipdan ang atong pagtuo. Wala na sila nag-ingon nga kami bright gyud mi kaysa laing relihiyon, dili. Ang sa mga CFD kina sila si Father Darwin, ilara pong gipanalipdan kay kung dili gud panalipdan bason unyag may nakadungog unyag Katoliko nga moingon nga mao ba sayop di ay ning amo
mubalhi na lang mininyo. Dili mo nang aron dili na mahitabo nga mga Katoliko mamalhi na lamang tungod lagi kay nadani sa inyong mga pagpasabot, dili na sa tama para sa mga Katoliko, no? Okay, so di nila sa takutob ha, padayon nato ni ugma. Kining atong discussion kabahin sa veneration of saints. Nya, importante ni siya kay muni usahay pipila ka mga punto nga doon ako'y nailhan nga kuan kining Katoliko sa una nga batan-on. Nakita mi kausa dili gyud kuno siya kadawat sa pagtulon-an nato kabahin sa pagampo at tubangan sa mga santos. Kana bitang estatwa ba? Kay gitudluan gyud kuno sila sa bag-o niyang relihiyon nga usa ka na kapaagi sa pagsimbag Dios. Sa ako sang ipasabot ko na, no? Munang natudluan po rin taon siya kanang medyo maayo po nga manulti. Anak kato, karon makiglalis na gyud siya. Sige ra, makasabot rin yun ang madugay po. Okay? So, balikan na ito na umang adlaw may gala, ha? Balik na ito, pero importante kayo ni, no? So, sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager, si Father Ramaata, ang ato ang mga kaigsuunan po Dinas Basayo. Kumusta na mo Dinas Basayo akong mga parinti, no? Mga akademya family na, no? Family, ako sila ni ako naman isang gitawag nung June, no? Pero actually igagaw na sila sa mama. Igsuon nilang papa. Ang akong mama akademya, si kanapos nung June akademya. Igsuon na kay ang among kuan kana apuhan, no? Mura duna kanto mura o duna siya duha ka pamilya. Murag ingon-ingon ni ana, no? Namatay itong unang asawa, sila ang mama nilang mama, ug ang doon na po laing pamilya na ikaduhang pamilya itong akong apuhan. Muna ni silang mga kuan, muna ni silang nung June, mga igagaw ni mama. Igagaw gihapon, kaya usara man lang amahan. No, klaro? Nahala, dire lang usat ha. Saon man ani nga moabot naman ang panahon gyud nga magbulag ta, pero magkita tagbalik ugma. Sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager, si Father Ramaata, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.